sa panahon ng latest news. Diya sa linyang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Merlas. Sir Joseph, mayong adlaw nga Martes. Maayong adlaw Martes usab Sir Ariel ug sa atuang mga sukitig paminaw mo nito ang update sa kahimtang sa atuang panahon. Ang wala gyapon tay gi-monitor nga LPO Bagyo sud uduol sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang mga weather systems nga present o nakaapekto sa atong nasud una ni kining ITCZ o Intertropical Convergence Zone nga karon nakahatag og mga pagpanagum ingon man taas nga tsansa sa mga pag-ulan diha lang sa may habagatan nga bahin sa Mindanao. Ang ikaduha kaning amihan o northeast monsoon mo'y nakaapekto sab diha lang sa may tumoyng bahin sa Northern Luzon. Ug kining katulo kining easterlies o ang init o umog nga hangin nga gikan sa silangan o dagat Pasipiko mo'y nakaapekto sa nabiling bahin sa atoang nasud lakip na diri sa Kabisayaan. Mungsod sa 24 oras o karong adlawng Martes ang tibuok Kabisayaan lakip ng probinsya sa Sugbo aduna gyapon generally fair weather condition natay panagsang mapanganuron ngadto sa pagkamanag-umon sa kalangitan ug nagyapon mapaabot manatay mga tsansa ning mga patak-patak ug mga lumalabay mga pipila na mga pagulan mga pagpanugdog ug kilat dala ni sa easterlies mong karong adlawng Martes dinato kalimtan magdagi tag panangga aning direktang init sa adlaw ingon man kining mga patak-patak kung galing matungnan ta ning mga patak-patak na mga pagulan dala sa easterlies. So far, diri sa Central Visayas area, wala tayo mga pagulan nga nasigpatan. Gawas lang aning portion diha sa may Bantayan Island nga passing usab dili sad magdugay. Para sa kimtang sa tunghangin ug kadagatan, wala ra tayo gilwarning nga giisa. Ang tibuok Visayas adunay hinay ngadto sa kasarangan nga hangin kagikan sa silangan ngadto sa amin ang silangan ug atong kadagatan adunay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod wala tay giisa nga gill warnings diri sa Central Visayas. Sa Cebu atong dagat motaob ni sa alas 10:20 city sa buntag nga nagilawmon nga 1.0 meter ug mohuna sa alas 3:42 unyang hapon nga nagimabon nga 0.4 meters. Atong temperatura 26 to 31 degrees Celsius ug atong haring adlaw nisubang kaganinang alas 5:40 sa buntag masalop ni sa alas 5:18 sa hapon. Ug matong latest yan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas, Luiste, Sir Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat kay Sir Joseph, may buntag sa Pag-asa Mactan. Welcome sir. Okay, good morning. Inyo gadabati ang atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Martes pizza 18 bulan sa Nobyembre tuig 2025. Pinagi ni Sir Joseph Merlas ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon kon weather update. May pangukauban kang kubra in action. Salamat kayo ni Sir Joseph Merlas ug mayong buntag sa Pag-asa Mactan.